Pero magkakasama ang mga igsuo nato dito sa Panabo City, Davao del Norte nang hapdos aga kuto-kuto. Kay ngano gani ka? Ay gipang dibulis, gipang kumpiska ang ila magkakasama itaw magapaninda. Buna-buna intaos ginhawag pangutang kapital o niya apoy magasakop sa demolition teams Panabo City. Mura po magkakasama bisyo o pagpangimbargo taos baligya itaos baga ultimo na to baga igsuong gagbang negosyantes na isgutan nga maong syudad. Magkakasama karon itaos singgit nila ngadto sa ilhan nga hipi ehekutibo ang ila magkakasamang mayor nga si Mayor Jory Lampagos. Mayor! Tabagi tao, Mayor! Doon ka rin sa straight to the point. Libog ay tao, magkakasama ang mga negosyanteng gagmay taon, mga vendor. Diha sa kining Panabo City nga, bituban ba daw sila sa kanang ang palisiya nga dapat kuno muladlad sila sa ilang bagabaligya ay dapat tumanon ang gitakda nga oras ay pa sila tugutan sa lokal nga kagamadan nga makabaligya sa ilang baga produkto o bagabaligya o makaladlad sa ilang mga panginabuhian. Pero natin nga bagya kasama taon ang mga bindor kay gikalitan sila kagahapon og parking sa dikarga sa demolition o gipangkarga bagya kasama ang ilang kuno baga paninda. Doon ka rin sa straight to the point. Tilan bagya kasama taong luoya. Basta-basta no. O niya problema di karon kinsa lagi ning mayura. Pero ang mayor bagya kasama nga gihangyo karon sa bagya bindor dito sa Panabo City si Mayor Jory Lampagos. Natanawan ninyong video nagpagulbol in town at baga vendor nga matod pa nila nito madbadbitaw sa palisiya wa ba ni mangladlad diri sa pitsa abuang pisto nga wa pay oras in town. Baga kasamang membros demolition na naga video iyahay ang mga igsuunan nato nga mga vendor in town di as Panabo City. Bao na nga hagyo in town sila ka Mayor Jory Lampagos nga, Mayor, di ba taon may mga pusher? Di ba taon may kidnapper? Di ba taon may kining scammer? Di ba di taon may hindi aga dautang tao? Di ba may baga kriminal? Ordinaryo ba taon may mga residente ning Panabo City na gusto po in taon bagkakaon pabahaw paniudtog panihapon? Kaya naapod may mga pamilya in taon nga altiman po din taon, Mayor, nga gusto po din taon nga maka panginabuhi or makabaton po kinabuhi in taon nga bisan gamay na lang kanabitang inato nga bading kamot mabuhi ning kalibutan na nga naas kanabitang patas nga kanabitang ang pagbaton o paginabuhi